salamat ang inyong mga pagkalan ng kanang isa sa inyong tulong. Hindi na mo pamantirong karon ikaw gaabli sa mga sikasin na kita na namang masabdan dito. Na kami mahimong tatusan sa mga pagbalik. Sa mo inyong paglawang pagpuni ikaw kanunay magagiya ka namo. Sa dalan nga ang pagkalagtan diya kanimo hangtod sa pagbalik. Kami makapaabot, magpapilin kapag marong malimong yan. Amen. Salamat Lord, sa pagkabat mo pilit ka na ang balik ng itong diyan pinag-isa. Tala ni Jesus. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Salay ko ng Diyos. Salay ko siya sa gyapon mo siya itong kauban. Amen. Pasalamatan na ito. Kanuna yung Ginoo, nagagiya, nagatuklod na ito padong sa iyahan panimalay. Siya ang kanang mando ka na ito. Nakita niya kanunay. Ewa matay may mo kung wala gid siya. Wala ang tanan butang na itabod sa kalibutan. Pinaagi ni niya. Isa nang imong unahuna. Una usalamang kabutang na dili ka ituklod sa Ginoo sa mga pagsulay kay giprapisi naman nga ang mga tao gayon magkatibulaan. Unya mahimong abomination ang gipangbuhat nila. Anang gitawag og nga dulumtanan sa Ginoo puhon ang ilang ginabuhat. Labisang pagbuhat sa bulaton sa Ginoo pero dai dulumtanan. Mabita na nagtuon ta nga aron ang atong pagabuhaton anang dawaton sa Ginoo. Labi na ni mga panahon na ni nga Ginoo hapit ng bubalik. Muna atong isgutan karon ang final no. Anang i-declare na ko ni sa inyo tanan kay usay makaingon ko Lord unsa pa man giiwali sa akong kabahin. Wa naman gyud ko dapat iwali ninyo pero dili pa man panahon gyud sa Ginoo nga muundang ko wali kay kapa may time. Wa ba ang time nga dili na tumuwali kanang panahon sa pareha na ang naitabo ron sa Ukraine no. Wala na panahon sa ilang na magwali. Wala na panahon sa ilang pagsimba. Mo na nga kita, moabot yun na sa tuwa, pero samtang naapatay higayon, maubitaw ni kung atog yung sabton, moabot man yun na ang kagutmanan, no? Sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, labi na nga giprapisina na daan ni Amos, kinahanglan dili na tagutmon. Mo man ang giingon ni Jesus Christ nga, kinsa katong gigutom o giuhaw, umari ka mo kanako. Kay pagabusgon ta mo. Wala ang inyong pag-ani din mao ka na ang pagpangaon sa pulong sa Ginoo. Ug labaw sa tanan, ikaw gi-invite sa Ginoo aron pakanon. Kay ang Ginoo nag-prepare og sacrifice para sa iyang mga in-invite. Matud pa niya sa Zephaniah chapter 1 verse 8. Gina-invite ka. Kunya, ingo pa niya dito sa sungod Solomon, nagingon siya, doon ay pulong gingon dito ni Solomon, he brought me his to banqueting house, his banner over me, his love. Gidala kaniya diri sa balay kan-anan, tungod kay ang imuhang flag gidala-dala, gugma sa Dios, ikaw mo'y gigugma sa Ginoo, iunana na ang mga pulong ako imong sabton na. Kung niani makadiri, because ang Ginoo nagpadala mo ng tuho, nga ang Ginoo gayon, ang naggiya nimo, mo nang dapat atong daigon ang Ginoo, kay ang iyang pulong, maura atong daigon, kay ang pulong mo na nagagiya nato, kay maayo kayo ang pulong sa Ginoo, di ba? Kung ang tao walay pulong sa Ginoo, wala gis kay mahimo. Mo bito na importante ang pulong sa Ginoo, because ang pulong sa Ginoo usa na ka gahom sa atong kaluwasan. Adunay tulo ka klase akong ipasabot yun sa inyo. Kaya usahay, manggo, tama itong giingon ni Jesus Christ sa John chapter 1. John chapter 14 man siguro to. One day, John chapter 1. Ingon pa ni Jesus Christ sa verse 4 man na. Kung imo nang basahon, nagingon siya, and the light, manang shine in the world, no? Unya ang the light was life. Ang light daw kuno kinabuhi na. Unya ang the light they did not comprehend.
wala nila nasabtan, tinuod yun na. Mo bito na ako pasabot ko ninyo about anang pulong sa Ginoo, ha? Kanang life kay lisod kay ni ang tao nga diin. Sabi nimo sa pagpasabot sa pulong sa Ginoo, ihatag na sa Ginoo, dili na ingon nga tungod sa imong kabright nasabtanan nimo. Unless kung ang Ginoo dili mag-aabli sa mata sa understanding. Ingon pa ni Apostol Pablo, the eyes of our understanding gi-open sa Ginoo. Mo na makasabot ang tao, pero kung wala kahatagi o eyes of understanding, wala na gi-open ang mata sa pagsabot, di gyud ka kasabot. Kung ito na ako, umingon ko ninyo, ipasabot na ako ninyo, dapat ang magwawali is, mo na mo pakaon niya, ingon pa ni Jeremiah chapter 3 verse 15, ang shepherd yang gipadala to feed you with knowledge and understanding. Mo ni akong ipasabot sa inyo. Nga din ang atong kaluwasan, dili ingon ang blood. Dili ang blood, ha? Ang blood is gipadayag lang na niya nga gilukat na ta. Wala ta giluwas, gilukat lang. Saan sa pagi gilukat ka? Kanang imong lawas ba, mamatay manggod na. Kay nga numang, si Satanas manggod, nagtintal kang iba, matong ningon ang Ginoo kang Adan o kang iba, ayaw mo kao na ng prutas, kaysa diya mo kao mo, mamatay mo. So patay ka sa tubangan sa Ginoo, pinaagi sa limbong ni Satanas kang iba. Matong nagwali ko sa inyong deceive, bantay mo nga di na ka mo ma-deceive. Pero kung siguro sa inyong kabahin na deceive ta mo, ang Ginoo nag-deceive ninyo, kay mo man na akong giwali. Pero mao bitaw na ninitag na akong muhigot ko ninyo, nga bantayan yun nato niya itong pagpangalagad. Dili ta magpa-deceive. Ng katong blood of Jesus, nag-purchase lang to. Nagbay lang to sa mga tao. Gipalit lang ang mga tao, gikan sa kamot, sa kalibutan, nga ang nagdumala, ang dautan, nga mao si Satanas. Kay sadya nga nikaon si iba, namatay man dayon, gibiyaan naman sa Ginoo, gipasagda na sa Ginoo, gipahawa sa Ginoo, bahala na mo diya. Mubuhi ka piragi sa mo, pagpasingot sa mo mga paghago, magpasingot ka, mabuhi ka, unyang babae, manganak ka, magkalisod pagyud ka. Wanang giingon ni Apostol Pablo sa New Testament, kung ikaw adunay pagtuo, hayahay mo pagpanganak, wala din ang tao, pabita na nga siya, sa tubangan sa Ginoo patay. Manang gitawag og spiritual death. Mo na nga adunay tulo ka kaluwasan nga gipadayag dinhi. The past, the present, and the future. Ang giingon niya nga kanang the past, mo na ang grace. Ang Ginoo, grasya, yang gihatag iyang bugtong anak para unsaon pangbayad. Kay nga naman na-sold man tayo ng Apostol Pablo. We are sold from sin. Nabaligya ka sa sala kay giatik ka ni Satanas nga ang ato ang ginikanan mo na si iba ni kaon mo nang gingon dili ka mamatay dayon. Pero ang gingon sa Ginoo mamatay ka diha. Tinuod physical dili mamatay, pero spiritually diha sa Ginoo patay si iba. Monang naningkamot na si Ibag si Adan, pero doon na sila gitawag og pamaagi. Monang gingon, ilahan na lang ng pamaagi. Unya, niabot ang panahon nga diin, wa mo sila mahimo. Kay wa pa may balaod sa Ginoo, way commandment sa Ginoo, mo tong nagkadautan silang tanan, mo tong gilunupan sa Ginoo kay giugasan niya. Gani ang Ginoo nagbasol sa mga tao nga iya pag yung gibuhat. Nahimo na inong dautan. Nya mo niabot ang panahon, gitagaan na niya po usab og kanang henerasyon gikan kang Noah. Nya doon na mga sugo nga gigamit niya si Moses or si Abraham, gipramisan niya. Ulo gipramisan ng si Abraham, pero wanang yung mga promise usa lang kabuok na diin himuon lang siya father of all nation. Mana nang gingon nga din niabot ang panahon, di siya muto kay bisan niyang asawa, si Sarah, baugman, di man manganak, pero
ang Ginoo nag-provide kay di man baka ko ng Ginoo mo nang gitagaan siya anak nga si Isa at mo tong hinungdan nga nahimo ng na ay generation ang mga anak sa Ginoo kanang gitawag sa Ginoo kanang people of God ang special people and peculiar people, no? Kanang pinasahi ba o mga nagingon nagi sa pinasahi mabita na kaning gitawag og ato ang kaluwasan tulo ni ka klase ha ipasabot yun ako ayaw mo pagsalig nga tungod sa blood of Jesus ikaw giluwas sa tinuod lang although doon ay mga pulong nga giyon by the blood of Jesus we are saved kung di ta magpadayon og tuon sa pulong sa Ginoo putobra ang tao dito gituan na na total napakamatay si Kristo kunya kung dili day ikaw gipakamatyan si prophecy bitaw sa Ginoo ning mga pulong gipangsulti niya adin kinahanglan magpailat ta sa Ginoo mudawat ta sa Ginoo mutuo ta sa Ginoo mupalot ta sa Ginoo aron kita mo'y giingon nga gilukat mabita na adunay tulo ka klaseng kaluwasan ipasabot ako sa inyo kanang pas mao nang may tungod sa grace grasya nakadawat ang grasya kay ngano man gilukat ta sa kamatayon nga napakamatay siya aron kita dili magpakamatay kay mga tao manggod nga mabuhi magpakamatay man ang gyapon kay si Adan o si Eva namatay kay wa nituo wa nituman sa sugo sa Ginoo at hinuon sila nituo kang Satanas dili ka diha mamatay although kung matao ka mangalagad ka sa Ginoo magsimba ka dili ka diha dayon mamatay pero namatay ka diha sa Ginoo kay ngano man labi na kundi ka mutuo sa pulong sa Ginoo or na-deceive ka ba o bitaw ng take heed that you be not deceived muna kong gingon nga muna nga nakayong ko Lord sa pamakong mensahe na ngayon ako mensahe ato tapos kay giingnan tanan mo nga last na to ay wala ko gimahimong ko Lord sa pamakong istadihon kabalo naman ni sila matong ibalik na lang nako ang mercy pasabot nako sa inyo ang mercy kanang mercy mo na last salvation nato dili tong blood ang blood purchasing lang to paglukat lang to pag-redeem lang nato gikan sa kamatayon because of grace of God nga pagkamatay si Kristo Jesus ang anak yun sa bugtong Diyos nato bugtong anak sa atong amahan nga nasa langit mo naghihatag niya mo to'y gitawag og grace kanang giingon dito sa Ephesians chapter 2 verse 8 by grace we are saved through faith kung mutuo po ka mawitaw na nga si Kristo nagpadayag na pod og pulong may tungod nga ikaw gilukat na kumutuo ka pero kung di ka mutuo therefore na deceive ka naanay pulong si Adan og si Eva nga ayaw kaon pero kay do na may nagsultig lain na deceive si Eva mo nung di kaon pag-usab namatay karon si Kristo niani dinhi nagsulti siya og pulong nga ang iyang pag-anhi, grasya ni, kay gilukat ka sa kamatayon, aron dili ka mamatay, kay ang bayad sa sala, kamatayon manggid mo na ang tanang tao, it is appointed once to die. Kay nga naman, naaman sa sala, karon usaon man paglukat, ana sila sa sala, di si Kristo mo ay naglukat sa iyang blood. Mo nang giingon, for where there is no shedding of the blood, there is no remission. So ang blood mo ay naghugas sa sala sa tanan sa tao. Aron dili siya mamatay kay ang bayad sa sala patay man gyud. Muna ang tanan nangamatay siguro at umingon ang Bible nagingon nakasala. Mao bitaw na moingon ko ninyo karon mangisog ko last namang kita. Anam to final. Ano nangayo ko sa Ginoo sa makoy wali Lord mercy. Ko gibalik naman na Ginoo balik-balik na. Ni Santos sa kong una i-final i-declare manang gingon sa Zechariah chapter 7 verse 13 once I declare and they did not hear and they cry I will not hear also said the Lord of hosts basahan ninyo na sa Zechariah chapter 7 samtang ako nagasulti o nag-cry or nag-declare
Nya di maminaw ang tao, nya sila mangayo na po sa Ginoo, mga magsampit sa Ginoo. Dili po daw paminawon sa Ginoo. Muna gingon. Muna i-declare yun ako karon sa inyo, last na ni. Final. What is the final word of God? The mercy. Ang atong pagpangalagad is about mercy. Mo nang ningon si Jesus Christ, blessed are the merciful, for they shall obtain mercy. Katong makiluloyon o maluloyon para nang maluoy siya sa tao. Kung maluoy ka sa tao, manang mangayo pag pakiluoy sa Ginoo, di ba? Kanang mga tao nga dili maluoy og tao, kanang mangaway lang tao kay way kaluoy. Musingkahan lang mga tao kay way kaluoy. Walang gingon because kay ang Ginoo wa pud maluoy niya. Para nang gingon god o kung sabto ninyo pasaylo ami Ginoo. Ingon nga kami nagpasaylo. Kung wa ka nagpasaylo sa uban, di gyud ka pasayloon sa Ginoo. Kung wa ka naluoy sa uban, dili gyud ka kaluoy angkot sa Ginoo. Mao bitaw tong example sa Ginoo katong usa ka sulugoon nga gibiyaan sa master. Ingon ni Jesus Christ, unya kay nakautang man to siya. Gipasadlan siya dito, unya katong wan dito, sulugoon nga siya mo'y dako-dako, napod siya sulugoon gagmay. Nakautang man ang mga sulugoon niyang gagmay. Dili niya pasayloon, pabayron yun niya. Pagabot sa master pod, kay siya nakautang man, gipaningil yun siya. Kaya nga naman, gipaningil ganin niya itong mga gagmay, paningilon po siya. Kung anong giingon nga, kung ikaw po dili mga hatag o pasaylo sa uban, di ka pasayloon sa Ginoo. Mo bitaw na nga, naa sa prayer, forgive us our sin, as we forgive us their sin. Dili na pwede nga mangayo kag pasaylo, unya, di mo pasayloon sila. Di na pwede nga ikaw tagaag kaluoy sa Ginoo, nga dili po ka maluoy sa uban. Wala ang dapat nga Kristohanon, maluloyon. Mercy. Kay kanang mercy, mo na ang atong future salvation. Mo na ang grace, ingon pa sa Ephesians, chapter 2, verse 8. For by grace we are saved through faith. Pinaagi sa itong pagtuo, kumutuo ta sa pulong sa Ginoo, sama ni Adan ug ni Eva, wa sila nituo sa sugo sa Ginoo nga ayaw mo kaon. Nga ang saon taman kay nalimbungan man na may nagwali, mao bitaw nang mingon ko ninyo, ayaw mo pagpa-save. Kung sigurado ba nga kini akong pulong nga akong gisulti sa inyo, ha, okay ba sa inyo, ayaw mo pagpa-save. Mao bitaw nang moabot ang panahon kay nag-ingon si Jesus Christ, take heed that ye be not deceived. Ay daghan gayo mo ani dinhi sa ulayng adlaw nga dal-o ang ngalan sa Ginoo niya, limbungan niya, dagay malimbungan. Mabitaw nang ningon si Jesus Christ, atong tao nga nungutana, magtutudlo. Daghan ba'y maluwas? Kung sa'y gingon ni Jesus Christ, paningkamuti lang ninyo. Kay dagay naninguha, apan dili makahimo, wa niya ing nangagamay ra, wa niya ing nadaghan. Latod pagkasulti, ang dili maningkamot, dili maluwas. So therefore, strive yun. Manang ningon si Apostol Pablo, strive your own salvation, your own with fear and trembling. Mabita nang mingugo karon ninyo, ipasabot na ko sa inyo, kanang mercy. Kanang grace, mo nang gingon through faith. Kung mutuo ka, di ka mamatay. Kay si Satanas, maglimbong, mamatay ka diha dayon. Dili ka mamatay diha dayon. Mabita nang mingugo ko ninyo, kung ang mga Kristohanon manggaling mutuo nga mamatay, hindi sa pointed ang tumanwan sa tinuod lang no, ang tanang Kristohanon karon nagtuo pagyud nga sila appointed to die. Problema lang kay inigabot sa balatian, kasakitan, bedridden, sa pana, kanang kalisod, kakuyaw, nga hapit na mamatay. Mangayo sa Ginoo. Musampit sa Ginoo. Anong musampit maka? It is appointed unto man. Di nakatubagon sa Ginoo kung maunay mo pagtuo. Pero kung mangayo ka sa Ginoo, because nagtuo ka, kaya ang Ginoo nag-promise, kay gilukat nagud ka sa kamatayon nya ang imong pagtuo dili ka mamatay, so therefore ang Ginoo dili bakakon ni ani siya aron paghatag og kinabuhi, so tagaan jud kaniya, so tuhoy nga dili jud ka mamatay. Wata ka palo moabot ang gira mga matay ta,
Sa Ukraine ro, daghang kayo nangamatay. Nya nagtuo mo nga dili mo abot sa to ang gira, imposible pod. Kaya nga naman, naisulat naman na. Kung na nga ako, muingon ninyo, pagbantay lang yun mo. Muna, mutsalit yun ko ninyo, samtang napatay panahon. Ang ikaduha, nga kaluwasan is about kanang sala nato karon. Ayoko inang awa mo sala. Kanang tao nagkasala every day. Mo na gingon sa Bible, wala ko kay baw sa bersikulo ato basta kitang tanan nakasala kita. Mo na nga si Apostol Pablo ningon ay dai dili tungod sa iyang sala. Namatay siya kada adlaw tungod sa iyang sala. Mo na nangayo siya pasaylo, nagaampo siya. Mabuhi na pud siya. Nagaampo man siya. Mo na iyang gingon dinhi. Nya kanang ikaduha, kanang sa sala, unsaon man nato maluwas ta sa sala matag adlaw. Ang Roma chapter 1 verse 16 ingon ni Apostol Pablo, the gospel, matod pa niya, for I am not ashamed of this gospel, for it is the power of God unto salvation. Wala niyang gingon. Una sa Hudiyo, ikadua sa Hintil. Wala niyang gingon. Ang gospel is the power of salvation. Gawon na sa kaluwasan nato dito ulahi aron mapasaylo ang ato ang sala matag adlaw. Ang gospel, what is gospel? Kanang mga pulong sa Ginoo ba nga mao nay mo justify nimo, mao nay mag-regenerate nimo, mao nay mag-renew nimo, mag-revive nimo, nga diin ikaw kanunay ka mabuhi sa tubangan sa Ginoo. Muna ang ikaduha by the gospel, power na kanang mao nang magtuon ta kanunay nga ang tao gani di magtuon dili mag-confirm. Ingon pa sa Deuteronomy, ang tao nga dili mo confirm ining pulong sa Ginoo, tinunglo na siya daan. Kapag mo sa nang tinunglo, ang tinunglo patay sa tubangan sa Ginoo. Mao bitaw na si Kristo nagpakamatay niya sa iyang pagpakamatay nabanaw siya. So ang tao mo to banaw po na siya. So follow na lang kan Jesus Christ. I-deny mo kagalingon ang follow me. Wala ang ikaduha, nga kanang atong sala matag adlaw, mapasaylo na, mahugasa na, mawala na kung makaibalot sa gospel of God. The gospel of Christ, sa gitudlo ni Kristo. Na kung what tayo naibawan, kung sao na. Mabitaw na ang Lucas, ingon ni Jesus Christ sa chapter 1, verse 77, siguro no? Chapter 1, verse 77. Ang pagani ni Kristo diri, ang iyang pagani mo kana ang pagtudlo kung saon nga kita mahugasan atong sala. Usa na ka iyang pagani dili lang kay paglukat kundi mahugasan atong sala. Basahan na ninyong Lucas chapter 1. Diya sugod mo sa 72 hangtod sa 70. O naanay katapusan nga bersikulo diya nimo makita about kang Jesus Christ. Si Jesus Christ niya ni ingon pa sa Ginoo kanang iyang pagani diri is visiting. Nibisita siya sa atong mga sala mo na inungdan. One of his pagbisita diri is to give knowledge by the remission of our sin, kanang paghugas sa atong mga sala. Mo nagiingon nga kanang gospel nagtudlo na usaon paghugas sa atong sala. Ang ikatulo nga ang future nga aron sa ulayng adlaw maluwas ta, ayaw ko ingna kung bisa pag na kuan ka pa na pasaylo ka na, nagbag-o ka, pero kung dili ka kalahutay, manang giingon ningon ni Jesus Christ, who shall endure into the end shall be saved. Kinsa katoy makalahutay sa katapusan shall be saved. Ang pangutana kanang namatay, makaingon ba ka nakalahutay na sila? Ako prangka lang, bisag na ako'y mga igsuon, na ako'y mga ginikanan, na ako'y anak nga namatay, dili ko muhuyon. Nga di na, although sakit man kung mag-physical ko, kaya anak ko na ako na, mama ko na ako na igsuon ko na ako na, pero kaya ang gisulti sa Bible is, tinuod man ni, judgment man eh. Sayang nga itong pagtuntun puro sa Ginoo, dito mo sa judgment sa Ginoo. Wala ang iyang gingon sa Titus chapter 3 verse 5. According to His mercy, He saved us
pinaagi sa iyang kaluoy, giluwas ta niya. Kay kung di maluoy ang Ginoo sa tua, mao bitaw nang naitudlo nga sa prayer ha. Kung magampo man ang galing mo sa Ginoo, prayer is talking to God. Unya, one of kanang guidelines sa prayer kung sa iyang gingon, una tong gingon, forgive us our sin as we forgive us their sins. Lead me not into temptation. Kaya nga naman, kung walay magiya nimo ngadto sa temptation, matintal yun ka. Sama ni iba, natintal yun siya kay wa may nag-lead niya. Karon kita, naa naman si Jesus Christ, naa na may gospel, aron di ta makasala, mo nang ang tudlo, mangayo ta og leading by the Holy Spirit, mo nang mingon ta, lead me not Lord into temptation. Balag nagtrabaho ka, balag na kay negosyo, pag-pray nga, lead me not into temptation, nga dili ka matintal anang trabaho, di ka matintal anang negosyo, di ka matintal anang tanan, nga makalimot na lang kayo sa Ginoo, nahayahay na inong ka, nakalimot na ka sa adlaw sa Ginoo, sa akong pagtahod, sa akong paghimaya, sa akong pagdaig. Kaya nga naman, napuno naman ka dito sa unong kaadlaw nga, wa man ka nangayo sa Ginoo, kaya abi niyo ang Ginoo, ang kalibutan, gipasagdan. Niyani siya din pero paghatag lang og mga ideya, guidance ba. Kaya kung di ka mo tuo sa iyang dalan, muagi sa iyang dalan, awagi mahimo ang tao, o bito na kinimpulong sa Ginoo sa ni kadalan. Naman ang gingon ni Jesus Christ, I am the way, the truth, and the life. Tinuod yun ni, no one come unto our Father but by me. O kana si Jesus Christ ha. Siya ang dalan, ang matuuran, ug ang kinabuhi. Munang gingon, kung wa kay kinabuhi, munang gitawag patay ka. Muna ang future. Sa Titus chapter 3 verse 5, giluwas daw ta, pinaagi sa iyang kaluoy. Deceive us. Kaya kung di maluoy ang Ginoo, mao bitaw ng mangayo tag kaluoy sa Ginoo. Mangayo tag kaluoy sa Ginoo, dili ta patagagatulog simba. Ani gyud kay daghay mga ani dili mangayo kaluoy sa Ginoo, kay nga naman nagtuo siguro sila nga way labot ang Ginoo silang kinabuhi. Nagtuo siguro ka nga ang Ginoo pwede dili nimo sampiton, unya na lang nimo sampiton kanang delikado na ka. Kanang naana ka sa kahadlok, naana ka sa kakuyaw, mangayo na kay kaluoy sa Ginoo. O bitaw nang gipili niya ang mga pobre dapat mangayo og kaluoy sa Ginoo, kaya ang Ginoo gyud ang Bible nag-ingon, diani siya diri for the needy and the poor. Sa nagkinahanglan og sa mga pobre. Mo nagipili niya ang mga pobre aron padatuon diha sa pagtuo sa Ginoo. Ang mga dato giingnan niya, lugos gyud maluwas. Kaya nga naman, bisa pag magsimba na sila, dili gila mangayog kaluoy. Ano mangayog pa magkaluoy na may daghan? Bidaw. Kamo, kung giisip ninyo, kanang inyong kadaghan, sufficient na sa inyo, ha? Tama na sa inyo, ha? O ayan, nagpangayo sa Ginoo. Unya na lang ka mangayo sa Ginoo, kanang wala nagyud kay kwarta. O bita tong giingon tong babae nga, gitalinuog ba? Dato to ang babae, 12 ka tuig, giingon ni Jesus Christ. Isangla siya, nahurot ang iyang kwarta. Wa siya mahimo. May gani niabot si Jesus Christ. Tungod sa iyang pagtuo, giayos siya. Oh. Nalinuog o bleeding, no? Bleeding. Baliktad ako. Linugo o lino. Oh, mga kanang bleeding gani. Manang gingon, ang babae nag-bleeding within 12 years. Niya, wa siya mahimo, nahurot daw yung kwarta ni Jesus Christ. Pero pagabot ni Jesus Christ, naayos siya. Nga naman, kay si Jesus ay makahimos pag-ayos tanan. Mao ginigingon sa pulong sa Ginoo. Mao na ang mga dato, giinan na niya daan. Gani, gani nabasa na ko yung Apostol Pablo. O, panghila ka mo karong mga dato. Kay muabot ang tak na nga kamo. O, nagkaguol. Muabot ng panahon mo na nga din. Ang mga pobre mo ginagi tanyagan sa Ginoo nga mangayo og mercy sa Ginoo. Kay bisan ikaw pobre, bisan ang pulo nagingon gipili niya mga pobre, kung ang pobre di ay di mangayo og kaluoy sa Ginoo nga siya tabangan, wala gyud po'y mahimo. Mo bitaw na kita karon ng alagad aron makapadayon ta
aron makaabot ta sa future unsa man atong pangayoon, mercy. Nga unta ang Ginoo mugiya nato, mugay nato hangtod sa walay katapusan. Hangtod nga din ibubo niya ang Espiritu Santo nga kanang gitawag og changes of our bodies. Twinkling of an eye. Nga ang atong lawas may ilisa ng spiritual body. May ilisa ng immortal body, incorruptible body, or celestial body, like an angel ba. Mahimutang sama sa manulunda, wala na tayo papa, wala tayo mama, wala tayo anak, dili na tayo pamilya sa balay o dito sa langit. Wala gingon ni Jesus Christ na matod pa dito sa langit. Walay pa nagminyo dito kay nga naman may sama man ta sa manulunda. Pabitaw na giingon ni David nga kita gibuhat daw ta ang Ginoo daw kuno nagahuna-huna sa tao kay nga naman ang tao gibuhat ubos lang sa manulunda. Lower than an angel mo na nga moabot ang tag na parehaso na niya sa angel. Mo na ang future salvation nato nga atong gipadayon, mo na ngano nagpadayon ta kay napay panahon. So ang mercy mao ka na ang makapaabot o makalahutay ta sa walay katapusan. Pinaagi sa mercy sa Ginoo, sa tabang sa Ginoo ba kay kun dili mo tabang ang Ginoo ayaw ko ingna makalahutay ka basig mubiya ra ka. O bitaw na nga kanang mercy is importante na sa Kristohanon nga kung ani ka dinhi because of mercy. Diba? Ayaw og anhi dinhi kung dili ka magpakiloy sa Ginoo. Wala tani ani diri aron pagsimba lang. Paghatag og tahod, paghatag og ganang himaya og pagdaig sa Ginoo. Kun dili ni ani ta aron magpakiloy ta sa Ginoo nga din kanunay gyud ta niya tabangan aron makapasalamat ta, aron makadaig ta niya. Kay mao man gina ang tuyo sa Ginoo, gikuha ang tao para mag-glorify sa Ginoo. Nya kaya ba nimo mo-glorify mo himaya po kundi katabangan sa Ginoo labi na kung ma-deceive ka sa imuhang sitwasyon karon abi kay naa kay gwapong kahimtang karon unya malinglan lang ka ana mo nang wa ka kabalo sa pagbalik sa Ginoo tinuod kay balo ka nga wa ka nasayod sa panahon sa time bisa manulunda pa bisa ang anak sa Dios nga mao gani nay mubalik wa gani nahibaw unli ang fatherland isamot na ka nga digyo ka kay balo kay ngano man na-deceive man ka or bagat pa na-overwhelm mo bitaw nang gingon ikaw kay balo ka nga si Jesus Christ is the rock ka mo nganong rock si Jesus Christ so kung rock si Jesus Christ dili matarog tungtong sa rock wanang gingon ni David when my life is overwhelmed lead me to the rock that is higher than I. Ibutang ko dito sa bato gyud nga labaw pa nako kung ma-overwhelm ako. Kay si David, kanunay ma-overwhelm kay dato kayo si David. Mabitaw na ang mercy. Ang nagpadayon kang David, ang mga hari sa Israel. Wala kaluy sa Ginoo. Bisan si Solomon, wala kaluy sa Ginoo. Pero si David, although si Solomon is a man of rest, nagsulti siya sa adlaw sa pagpahulay kay siya ramang good way kalaban kay siya may nipuli kang David na buntog naman niya tanang kalaban niya di pagkahayahay ang nagsunod wala nga si Solomon nga din nagsulti lang siya ayaw ko padatua kay makalimot yun ko nimo ayaw po kubriya kay makasala ko nimo mora na pangayo ni Solomon sa iya nga wa man po nag-isko dire si Solomon ba na luwas. Basta si David ang saad sa Ginoo sa atoa nga mao kana siya atong leader and commander. Nga naman, by the mercies of God si David nakalahutay na himong maayong itawag hari. Muna ang Isaiah nag-ingon na, si Isaiah mismo nag-ingon. Sa chapter 55, verse 1 to 4. Ho, everyone that thirsteth, come ye to the waters. He that had no money, come ye, buy and eat. Yea, come, buy wine and milk without money and without price.
Sa verse 2, wherefore do you spend money for that which is not bread, and your labor for that which is satisfied not? Hearken diligently unto me, and eat ye that which is good, and let your soul delight itself in fatness. Tugote ang imong kalag, malipay sa katambok. Maninungdan ningon sa kamo matag-usa nga giuhaw, dumuol kamo sa tubig. Nga an hidat at numani, labi na kamo walay kwarta, duol kamo, pagpalit mo og kaon mo, come, buy wine and milk without money. Pagpalit mo og bino og gatas nga walay kwarta-kwarta, and without price nga walay presyo. Monimbot pasabot sa Ginoo ang pulong, wala ni presyo, wala ni gitawag og may tungod sa money, dili ni kanang musimba mo nga naman gipabayad ba mo? Inoon na simbahan nga din na kay bayro nun. Sige kag simba, nagdakoy mong utang kung di ka kabayad. Kaya nga naman, dato makayo kila ang simbahan. Unya, gihatag man sa mga katauhan, mo nang nagliwos, nakaagi na gani kung ana nga din, di ko kabayad kay maglugos kay tagbayad sa obligasyon nato sa itong balay, sa simbahan pa ka. Mo na nga din, kung musimba, makaingon yung kung sa mga simbahan ay nagbayad, mahinuong ko. Pero ang gingon sa pulong, buy without money. Kaya nga naman, without price, mo nang gingon buy. Ang walay money, come unto me. Sa verse 2, wherefore do you spend money for what? For that which is not bread. Nag-spend bug money, naggastog money, nga din about anang dili day na pagkaon, dili day na pan. And your labor for that which is satisfied. Unya, naggasto mo og kwarta, nga nagago mo, nya, di day nakatagbaw ninyo. Not hearken diligently, nga dili, hearken diligently unto me. Paminaw yun mo, maayo kanako, ingon pa, sa pulong ni Isaiah, and eat, nya kaon mo that which is good, unsay maayo, and let your soul delight itself in fatness. Ug tuguti imong kalag, malipay sa katambok. Nya unsa man atong kaunon, mo ni yang gingon sa verse 3, incline your ears and come unto me. Itumong yun ang imudang punong dalunggan ngadto kaniya. Hear, paminawa, and your soul shall live, ug ang imong kalag mabuhi. And with you, and I will make an everlasting covenant, og maghimo ko og walay katapusan pakigsaad with you kanimo, even the sure mercies of David. Bisan pa ang siguradong kaluoy diha kang David, mabatunan nato. Nga matod pa niya, behold, I have given him for a witness to the people, a leader and a commander to the people. Muna iyang gingon ha? Nga ang iyang gihatag, mao ka na si David, ang witness sa mga katawhan, ug ang leader, ug ang commander sa mga katawhan atong unang panahon, nga numang nakalid siya, nga nung nakaguide siya sa mga tao tungod sa mercy sa Ginoo sa iyaha. Ang kaluoy sa Ginoo sa iyaha, naa kaniya. Basara ko ninyo ng Psalms, kaya ninyo na basahon? Puro na prayer. Sige naghangyo. Help for mercy, help for mercy. Puro na mercy ang gipangayo ni David sa iyang kadato. Nangayo pagyud siya og kaluoy kay ngano man. Lagi na nga matintag siya sa iyang pagkadato. O bitaw nang naminyo siya daghang pod. Labaw lang si Solomon, nya kay si Solomon wa mangayo mercy. Mo nang mabasahan mo sa Psalms, puro na cry for mercy. Mercy for help. Mo nang giingon diha sa pulong sa Ginoo. Kung imo nang basahon ang tibuok salmo, kay ngano man mo na ang giingon ni Isaiah, gisgutan niya nga matod pa niya, the sure mercies of David ihatag daw sa tuwa. Kung ang kaluoy sa Ginoo kang David, mo nang nahitabo nga si David nilahutay, siya ang hari sa mga hari nga diin gigamit sa Ginoo.
tungod sa iyang kaluoy mausad na ang ihatag sa ato kung i-incline nato ang atong igdulungog sa iyang adin kanang mercy sa Ginoo ihatag lang kung mangayot tag mercy sa Ginoo. Mo bitaw na nga watay mahimo kung luwason ba ta sa ulahi, kung di maluoy ang Ginoo nato, at nganta siguro sunod simana, sunod bulan, sunod tuig, o wala na ka sa Ginoo kay ngano man, wala naman kagigayad sa Ginoo. Wa man kanya gilid into o kanang gitawag og into temptation. Gipasagdan na mahinung ka sa temptasyon nga mo nang giingon nga diin na deceive na ka sa imuhang kaugalingon. Mao bitaw na kumingon ninyo, remember nga kinuapit na mo balik. Mo na yang gingon dinhi kanang mercy. Mo na ako isulti ninyo the mercy of hope. Kanang atong mercy mao na atong paglaom maluwas gyud ta. Kay kung di ta kaluy-an sa Ginoo, wa na tay paglaom, labaw sa tanan. Dili ta maluwas. Mo na giingon ni David sa Psalms 33. Ingon pa ni David kini klaro na ni kayo sa 33 verse 18 to 23. Behold, the eye of the Lord is upon them that fear Him, upon them that hope in His mercy. Tanawa ninyo ang mata sa Ginoo ni atong mga tao nga nahadlok kaniya o naglaom sa iyang kaluoy. Mao bitaw na ang atong paglaom kanang mercy na lang sa Ginoo, dili ng blood of Jesus. Mao nang maghangyo bitag kaluoy, Lord kaluoy ibi nga kami tong gi-purchase nimo, kami katong gibayra nimo, katong dugo nga giula nimo kami to. Mao nang mangayo bitag kaluoy, dili ta magsalig abi nimo unsa nang Ginoo nga din basahon lang natong puno sa Ginoo, okay na lang. Tinuod ang Ginoo kinabuhi nato ni. Wanang gingon He is omnipresent. Apa mo say omnipresent? Omnipotent. Omniscient. Naa siya ba? Wala nato makita, invisible man gud ang Ginoo, pero naa siya. Sama gud sa imong silingan naa siya. Sa imong katapad, sama sa imong bana, sa imong asawa, sa imong anak naa siya. Di lang nimo makita kay spiritual man. Kung ka makakita ka sa Ginoo, mamatay mo po ka. Ano unya rata mo tanaw sa Ginoo dito, daluntan niya ang atualang kinahanglan tuuan nato na kanang Ginoo nga dili nato makita. Mao na ang pagtuo. Ingon pa sa Hebrews chapter 1 verse 11. 11 verse 1. Siyang gingon, faith is a substance of things not seen, the evidence of things hoped for. Lauman nato, bisag dili na siya nato makita, pero gilauman nato, kauban nato siya, di ba? Bina sa tinudan, kauban man ginapong Ginoo. Amot mo to, ba mo sa akong testimonyo everyday? Nama ko'y kadaugan. Manang mayon ko, God is good. Ako mga kauban, wala sila kabalo, ang Ginoo, kauban ako. Kung friend man gani ni Abraham, ang Ginoo, friend po nato ang Ginoo. Di ba? He is gitawag og more than the brother. Friend na to ang Ginoo kay nga naman. Wala ako itisimonyo ninyo Kabalo mo nga apit ko kalinturaha. Abi na kog kalinturahon kog dayon. Inom na kog tambal mo, balik man gyapon. Para for the body lang tambal, pero say nabalaka mo tong ningo ko sa Ginoong kampo ko, Lord, musugot pa ka mo ko sa Domingo, iala na kong galingon nga naay diferensya. Kalinturahon ko mo na nga kamong kalinturahon na yogin mo pangahas anhid dinhi, pangayo sa Ginoo nga maayo na imong kalintura pagkasabado. Aron pagani din nimo wala na kalintura. Pangayo sa Ginoo kay ang Ginoo gayud buhi man siya, tinuod man na siya mo itong nangayo ko sa Ginoo nga din, sige gata ko, gitugnaw ko, gikalintura ko gapon, mo itong nagampo ko sa Ginoo, samtang nagtanaw ng TV, sugat pa ka Ginoo, nga mo ato ko dito, diba ningon ka, sa Malakay, kinigong daghay pulong ba, mabasihan nimo. Ang Malakay chapter 1, nga matod pa niya dito, kung mag-present daw ka sa imo ang sacrifice, adunay diferensya, matod pa niya, ihatag daw na sa gobernador kung ang gobernador malipay ba na.
Dili, kundi malipay ang gobernador nga ang imong gihatag sa gobernador. Na diferensya, di malipay labaw pa ang Ginoo. Mo na Ginoo kung ihatag na ko kagalingon na ako diferensya. Wala ko'y kusog. Imbis ingon ka higugmaon ta ka tibok na kong kusog pagaw nidri luya day ko. Wala nga mangayo kong kusog. Nga kumuani ko rin aron kusgan kay kumuawit. Kanang ang kusog na ko aron ang Ginoo malipay gyud nako kay tungod digog man gyud nako ang Ginoo sa tibok na kong kusog. Mao gyud natong obligasyon, di ba? Love the Lord with all your heart, with all your strength. Mo na nga bisag nahago ka dito, pangayo agad imong kusog. Lord, ibalik akong kusog aron mo daig lang ko nimo. Kay kontra anang nagluya ko di paluya-luya na pagkampo sa Ginoo. Friend, good nimo ang Ginoo. Mo na nga nagampo ko na pagkaudto na wala, lakaw-lakaw na ko. Glory to God karon tanawa. Mo na akong giingon sa inyo nga ang Ginoo tinuolog buhi mo na mangisog gyud ko ninyo mo nang di ko mahadlok. Para tong niadto mi sa bukid first time na mong tulog dito. Wa mi kabalo dito puro ni tibo pero ningon ko. Ano madlok mo ko Ginoo ikaw man kong kauban? Mo na nakatulog mi dito nga hayahay. Ay kahadlok. Mo na mga pulo nga din akong nabasahan ug nadunggan ako ug kamo. Sa ligi na ninyo kay tinuod ang Ginoo. Mo na yang gingon diri ni David. Ang mata sa Ginoo ni ato mga tao na hadlok kaniya ug adto kaniya nagalaom sa iyang mercy. Watay lain pag-asa ang iyang kaluoy. So therefore, kung ikaw magdalag halad mo nang gingon ang gingon sa Ginoo, wala siya nag-desire sa imong offering and sacrifice but mercy. Nagdala man kag offering kinahanglan ubali og mercy. Tingnan Ginoo, Lord, ako ning ihalad ang sacrifice. O kining sacrifice nga akong ihatag kanimo. Mo nang gingon kaluy pa ko Ginoo. Tagay pa ko pag-usab. Dili nang imong hatag ka lang diretso. Sulti ang Ginoo. Tinuod man ang Ginoo, buhi ang Ginoo. Dili na ingon nga ikaw musulti gani ka kung wato ka sa minteryo kay gituhuan nimo nga buhi pa na makadungog bisag di nakadungog. Mao gid na imong buhaton. Na makatao matug minteryo. Sa may lang buhaton, mag-istorya agad to sila mga loved ones. Dapat pa ang Ginoo nga tinuod buhi. Huwag yun nagingon nga ang atong Diyos patay buhi yun siya. O bitaw na nga din, pakikistorya yun sa Ginoo, mataglakaw nimo. Bisan asa ka, kung sa may mong buhaton, ina ang Ginoo, kaya Ginoo yun na asa mong kiliran. Nasa mga tubangan, because He is omnipresent, omnipotent. O bitaw na pumingon ninyo ang atong gilauman ang kanang mercy sa Ginoo. Nga naman, kanang mercy sa Ginoo, ingon pa ni David ha, to deliver their soul from death. Aron luwason ang iyang kalag ngadto sa kamatayon. Mao bitaw naghangyo ta sa mercy sa Ginoo aron luwason ang ato ang kalag ngadto sa kamatayon. Sa magklaseng kamatayon sa atong kalag. Kung mamatay atong lawas, patay na atong kalag. Kaya di naman nakalihok and to keep them alive in famine. Aron himuon pa kang buhi sa panahon sa kagutom. Unya, wa pa man mo gutma. Mingon mo nga dili man gutmon puhon. Ya mo mabot ang kira, mabot ang marking. Gutmon man gyud mo. Saon naman na kay naa may famine. Mo na iyang giingon ang atong paglaom ang mercy sa Ginoo aron luwason ta dito sa atong kalag sa kamatayon o bantayan niya sa panahon sa kagutmanan. Sa verse 20, our soul waited for the Lord. He is our help and our shield. Kay siya magud atong katabang ug ang atong taming. Siya gid ang atong katabang mo nang pag-pray gyud mo. Ayaw lang gunang nang luhod mo kanang giingon Rome. Mo na gitawag og secret, close but close. Wala nga dili ka na mo kinanglan buhat ka sa kwarto, ayaw ibungat lang imong your mind, your heart, tingnan gyud ang Ginoo. Ayaw ipakita sa mga tao nga nag-angko ka. Sapitan Ginoo kanang sa imo kay kanang prayer is talking to God. Wala yang gingon for our heart sa verse 21, for our heart shall rejoice in Him because we have trusted in His holy name. Okay nga naman, atong kasing-kasing manggod nalipay sa Ginoo tungod kay nagsalig manggod ta sa iyang balaan nga ngalan, pulong. Mo ni atong saligan.
mo na nga ang Ginoo mo deliver gyud. Mo nang sa verse 22, let thy mercy, O Lord, mao gina ang gihangyo ni David, be upon us, according as we hope in thee. Sumala nga mao na among gilauman. Mo na naglaom ta karon, ang atong paglaom is only mercy na lang gyud. Di ba? Dili na ingon nga ang atong paglaom na nagsimba-simba pa ta, naminaw ta sa pulong sa Ginoo. Mercy! Mo na ang ato ang gilauman kay kanang mercy aron makalahutay ta sa future kay ulay para bang adlaw niya kay si Satanas magdubol time man gyud na. Mo na nga kinahanglan gyud samtang natay panahon, kinahanglan makaabot ta ang gitawag og twinkling of an eye. Nga aron dili ta mahadlok bisan pag moabot. Mo na iyang gingon dili ni Solomon. Sa Isaiah, the sure of mercies of David, katong kaluoy sa Ginoo kang David, mo nang nakalawot si David, mao po natong paglaom. Mo nang gingon ni Isaiah, mo nang gingon ni David, mag-hope ta sa iyang mercy. Sa Proverbs chapter 14 verse 32, the wicked is driven away in his wickedness, but the righteous hath hope in his death. Mo nang gingon na. Ang dautan daw, gidala na siya ngadto sa iyang pagkadautan. Pero ang righteous, naglaom na sa iyang kamatayon, doon ay paglaom. Kanang dili siya mamatay, imbis nga it is appointed unto man once to die. Doon na kay paglaom sa imong kamatayon. Kung ang tanang tao mamatay, because wala sila nag-trust, wala sila nag-hope sa mercy sa Ginoo. Sigurado mamatay siya. Pero ang righteous, doon na paglaom sa kamatayon. Kaniya kamatayon, dili na mabot niya. Kaya nga naman, doon na siya paglaom sa mercy sa Ginoo. Nag-hope ta ba? Kung natong hangyo lang ta kay sakit ba nang mamatay niya, magkasakit ta, mahadlok ta, mahilag ta, pray kita sa Ginoo. Kay di ta gusto mamatay unya. Mutuo ta appointed. Bidaw ikaw daw bi. Imong pagtuo mo nang mingo ang Ginoo nimo, di na lang mutabang nimo kay wa makamagtuo nga diin ang Ginoo niya ni aron paghatag og kinabuhi. Mingo man lang ka mga lagad ka Ginoo aron makabaton ka kinabuhi, although bisan appointed ka unto thee. O bitanan kanang gingon ni Jesus Christ, wag gyud yung basa na, wag gyud mutuo na. Kanang John na nagisgot na about life, about resurrection. Pagani ni Jesus Christ, ningon siya, I am the resurrection. Dili ingon ang last day pa ang resurrection. Siyempre naagyo yung resurrection sa ulang adlaw mo nang giingon ni Marta ug ni Mary. Kabalo may Ginoo nga kana si Lazaro mabanhaw na sa ulang adlaw pa. Mo nang giingon ni Jesus Christ, I am the resurrection. Any time, any hour, any day, kay siya ang resurrection. Mo nang giingon bisan pag mamatay ka, mabuhi ka o bisan buhi ka, dili ka mamatay. Do you believe that, Mary Martha? Giingon yun, mutuo ba ka anak? Basahan na ninyo diyan sa 11. John chapter 11. Anong si Kristo nakahilak na lang kay guide ulo ni si Matag si Mary. Nasa 11:35 Jesus wept. Ilaos na ninyo dito nga niingon man si Jesus Christ, I am the resurrection. Kanang mutuo na ako. Kung siya mamatay, mabuhi siya. Si Lazaro namatay, upat na kaadlaw. Diina na ni Mary ni Martha nga si Jesus Christ, Lord, upat na kaadlaw siya. Baho na siya. Ablihi. Tanggala ang kanang gitawag gibalot sa iya, tanggala. Adiingon nga tanggala, pagsampit na lang niya, ablihi ng lungon. Isampit niya, Lazaro! Gawat din si Lazaro. Naibong sila. O sa wala pa, nakahilak na si Jesus Christ. Doon na bito ko yung mga pamutanan sa mga pastor ba, anong hilig si Jesus Christ? Kaya naluoy daw sa mga tao. Anong maluoy man siya? Una-una alang daan ha? Wagani si Jesus Christ naluoy kang Lazaro. Kabalo na si Jesus Christ nga si Lazaro na ay sakit. Ngayang sakit, dili ikamatay, maunang nahibawan ni Jesus Christ. Niingon siya nga moadto ko dito sa Pikas Barangay. Niingon si Mary, si Martha, magtutudlo ang imo ang igsuon. Na ay sakit, himalat yun. Niingon siya ni Jesus Christ, dili na mamatay siya.
Mo to lakaw si Jesus Christ pagabot dito, kasakit hangtod namatay. Giyatuan dayon si Jesus Christ. Plano gito sa Ginoo, di ba? Sa gahom sa Ginoo, gituyo to niya aron mahitabo gito. Nya sila di mo to, nya kita di puta mo to, mo to si Jesus Christ giapas. Mo tong giinan dayon siya nga pagabot yun niya gisugat siya ni Mary ug ni Marta. Unang nisugat si Mary. Ilak siya. Wala gisulti si Mary pero si Marta gyud. Murag bagulbulan si Marta ba itong unang panahon ba? Aywan si Mary mo, anak na guys si Jesus Christ ilang balay. Si Mary, maminaw din na siya maglingkod. Motong ningon si Jesus Christ. Kay si Marta, pag-abot ni Jesus Christ, muhikay man dayon. Nya mo man ay gusto sa mga tao ba kanang maghikay gini kung mubisita. Mo na gusto sa pastor nga kung mubisita sila balay, muhikay dayon. Pero sa diya sa sulat sa pulong sa Ginoo ingon ni Jesus Christ, usa lang kabutang ang wa na ko ni Marta. Bisan naghikay siya na, Marta, Marta, one thing. Usa lang kabutang nga wa nimo naangkon. Ang naangkon ni Mary ang pagpaminaw. Kay si Mary magud pag-abot Jesus Christ, lingkod man dayon siya. Basahin niyo na ang John, manusulti ni Jesus Christ. Muna ang paminaw is importante kayo ang pagpaminaw, di ba? O bitaw na nga din, kung ani daw ka, tingnan pa dito sa Ecclesiastes man siguro to chapter 5 verse 1. When you go to prudently in the house of the Lord, here is better than sacrifice. Manang paminaw gyud mo kaysa inyong gidala ng mga halad ninyo. Maayo pa ang pagpaminaw ninyo aron mahibaw mo kung aron kanang inyong gihalad mahimo ng balaan sa tubangan sa Ginoo aron dawaton. Kaya ang atong gihalaran ang balaan nga Dios. Dili ng halad. Unya naghangyo ta og mercy. Moto nga din si Lazaro nabuhi pero di kahilak na sa si Jesus Christ tungod kay nganuman. Di mo tuo kang Jesus Christ nga siya ang resurrection, siya ang power, siya ang gamanan. Naayo maganya mga masakiton nga dili na gani maayo. Nakasaksi na sila unya kadto pa nga ningon siya nga kanang sakit ni Lazaro una siya nilakaw dili na ikamatay. Pero kay namatay man gyud. Sa ato pagkabalo gyud si Jesus kay mabuhi. Mao bitaw tong nagpray siya sa Ama na binimo unsay yang gipray. Wala na kayo gyud ko dapat gyud kumagampo ta. Ningon Diyos sa Lord for your glory. Buhi asya. Nabuhi. Pinaagi sa himaya sa Dios. Di nahimaya na inoon nga di ang Ginoo gayud di gamhanan. Mao pud na. Wala nga ang ato ang paglaom kanang mercy. Ang mercy mao na makaluwas nato sa tanan mga balitian, sa tanan mga kalisdanan. Ang Ecclesiastes mo na akong gingon kaniadto ninyo sa 9 verse 4. For to him that is joined to all the living there is hope. Mo na kung maglaom ang ka sa mercy, kinahanglan mo apil usa ka. Kay ang mga naglaom sa mercy, mga buhi ito. Mo nang gingon nga dili ka pwede nga ni apil lang kag simba-simba diya. Unya ka na imong gisimbahan day, puro day patay ng mga Kristohanon diya kay ngano wa may pagtuo. Unsa man niya pagtuo, wa man puy gitudlo sa magwawali. Nga unsay angay tuuan. Uldo-pulong sa Ginoo pero kinahanglan word of truth. Mabita na ang Ecclesiastes chapter 9 na kinahanglan gayon nga din mag-search gyud na ang preacher